Ang maong pangutana ang ato ang tubag mao nga usa ka na kadakong bakak nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagpamatay og mga minilyon ka mga tao nganuman kay walay gahom ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mopatay og mokuha sa kinabuhi sa tao. So kung ang ginamini nila mahitungod ni adtong maong Inquisition mga around 12th century AD sa panahon ni King Ferdinand kung wala ko masayop, ang penalty nga ihatag lang sa simbahang Katoliko si bisan kinsa nga nakasala batok sa pagtuo or nakabaton o nakahupot ni ining maong irihiya mao lamang ang excommunication. So nganuman tungod kay ang maong gitawag og sala sa pagtuo or irihiya usa ka na ka espiritual nga sala. So kinahanglan tagaan og espiritual nga silot. Mao na nga ang libro World History by O'Brien ingon pa sa maong tawag ining historian at this period katong sa Inquisition, the only penalties for heresy were spiritual. For example, excommunication. So nagpasabot ka ng ilahang ginapasangil nato nga daghang gipamatay nga mga tao, minilyon niya ang simbahan pag nagpamatay usa ka na kadakong bakak. Nganuman again, walay kagahom ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa pagkuha sa kinabuhi sa tao. Hinunua ang maong execution kanang death penalty. Mahiagom lang ang tao kung ang mo-implementar ni ini, ang mo-execute ni ini, mao ang gobyerno. So kung tan-awon nato ang Inquisition sa panahon ni King Ferdinand, so ang nahitabo is ang nag-execute sa death penalty mao ang gobyerno nga gipanguluhan sa hari, dili ang simbahan nga gipanguluhan tanto papa. Ugang mga videos nga ato ang i-post ug para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa